Hi guys, madungat lang tang tanan nung manakog panglaba. Tas nanay nagpugas og okra. Adto kos mahayag kay mo palit og kamuti, katong violet nga kamuti. Si Sammy nagchat. Nagkapalit na hinuon tag di violet. Napo mo kuno ka kilo. Katire. Kay adjang apilan kuno siya. Saman. Manang 35. 35. Nabuga pa alas 4. Diarag kamuti guys. Halo ni color violet. Violet. Magkuha sa kong liksi. 7 ka kilo ni. Tag 35 ag kilo. Nanay, naghana na okra. Wala lagi mudak kag kuanay. Buan ni ron. Daghan na din ng okra. Ang sili. Bubuan ni. Namatay mag-isa duha day dari. Nanalis alian nanay. Asa mo dyan matug ko nun dyan? Kita gini punta kaman-kaman. Itu. Kata gini gitu tanya pulang. Kita menjadi saudara Israel. Itu may mga simbahan dia nga dito di kanila ni Dilaw. Daw. Lagi muda na sili na buhi. Matay po ba na ho? Sakto po sa mano para mabubuhi. Murah. Hani mana? Ato ila mayor. Mur lagi ni. Ila mayor ba? Pong! Daghanay patay, oh. Nada na ila Inday Wilms. Labong. Gesprihan day na kaya nga matay. Madura pud kaya na. Kay labong gesprihan. Nagdaplin ra pud.
Tawag! Siya na be? Di ba na makaabot gani? Abot man. Ulay, oh. Kinsa na? Imilaw. Pagdag mangga imilaw. Mga kukuan, dyan na. Muli na gusto. Imilaw. Yan na, di ko lumabot na eh. Pagdag mangga imilaw. Ito, buta dyan dyan na naho na ito. Ang ginang nagtira sa ukra. Kanang. Mangga. Ano may puno? Tawag na muna kung gano'n. Yan ako no eh. Nanay. Kisa ni saka. Dati. Daghan na te. Kano sa? Karira may himsig. Ito mo nang lagi na. Ha. Masa na ay kuan? Sili. Dili. Namatay magkahagduha. Dali na. Nagsilid ni mo, may sobra. Bye-bye, Day. Nato. Dengan man ta? Oh, dengan. Uy, di ay imo na himsig nag-uban ay. Kari di ama juri. Rampuong. Ha. Kari kamat jinun. Ay, kabang, nga man kadiha. Ag solar na. Kabang! Na-disgrasya mo. Namin na tanawag manurag na. Tagpila kaliso na eh. Pila kaliso yung gikuan. Bukas ka? Wa man. Kabang! Manakog buo guys. Buuan kay di matigbak. Sa pasalamat dahil ko sa Ginoo ug sa mga nanonood sa nitabang na gahapon mao nang wa koy vlog hapon kay dito og Tagbilaran LTO kay ni kuhag lisensya. Salamat kay sa duha ka tuig kapi na hang drive sa motor. Karon pud ko nakalisensya wa jud ko magdahom. Salamat ko sa Ginoo kay kinaimportantehan jag lisensya. Ika-February pohon. Salamat ko Ma'am Merlinda Kadiraw kay mo og sa Dambana. Kay mo nagtabang pud na ba. Sunod buwan guys adto ra ko sa Carmen trabaho.
para man isa dito, kay mamalik naman sila. Mga doon naman katigom-tigom po ko ba. Kaya nayang ipa-adjust motor, kaya nay magtingog. Pambelt o katong bula-bula. Mahal po lagi. Ngutana ko. Libog kapin ag isa. Mahal. Ano nang grabe wadi ko magdahom nga makalisensya ko gahapon isira kadug ang pag uli kay wa nang kung hadlok og naidakop kay lisensyado naman mi alag kadyo lami milis pamati ning nanatay kumpleto na katong papel sa tong motor ja puhon karong Mayo mahuma na pag ang motor. Salamat pag ko sa nagtabang sa akong motor nga nas Germany. Salamat ka doon mo ma'am sa mga tabang na Ginoo na di bahala ninyo sa inyong kamaadyo. Nawag ko guys malbiri di ka nagbunga nagbunga guys ang malbiri apod apa silang apa jud ito pa kana mahinog di panuktukon pus manok pero kadang sili dari isa duha wa na patay na kanang karbing karma sa kana